Ang pailakay. Tatay pala kasla maproblemaang ka. Di ba tatangal daw ajay aldaw ti operasyon ko bakit? Oo. Bakit? Mm. No, ang kumalasatan dati nga operasyon ko. Sikati bahalan kadagi jay anak ta. Kadagi jay tarakin ta nga dingdingwon. Kadagi jay animales. Kadagi taltalon ta. Kadagi jay bangkag. Damamay bakam nga lab na lab ko isuda. Sikati bahala dito yun Kayam day talakay nga kasabot ang panamutin. Malasatam day talakay. Kayam day talakay. Amo nga panpanutin nga. Ang panunutin nyo, ay ayatan kayo unay Noong kumalasatan dito ng operasyon. Sikat ipahala ti amin Kayam day amin. talakay. Hey, ako kapitan. Pagpagada ka patay. Kagkugit ka lang, Mike. Ampay, madi makapatay ya? Oh, sige, ako kapitan. Parang tumang ka. Ulan nga to nga talaga. Oh, ako kapitan. Pagana ka. Nagpulbit nga talaga ako kapitan. Nakudil tiba ka. Galing niya pagbot. Kakasano nga? Talaga di na kaya, ako kapitan. Hindi kang danag, nakasagananak. Lakay. Awan, talaga di na kaya. Lakudil ti Dragon. Ay, kasi pala pa talaga rami dilanay. Kaya kasano ka garada? Awan, talaga kapitan. Talaga di na kaya. Nakinaya dito nga patadan. Hindi kang danag, ako kapitan. Dapat reserva. Kasi pala ba talaga dahil tayo? Awanay, himatayan ni kapitan. Daday! A few moments later. Hello, ma. Awan pa yung ma. Baring nagpas agi operasyon na. Baring malasatan na. Magbaga na tatay. Ay ayatan na kay kanma. Panungalipatan. Wan. Baring malasat na. Dapat ganito yun, ma. Nang Di man, puta na lasatak na ito yung operasyon ko. mag Bakit? kitaan ko. Oh! Kita ay, bakit kamatis? Nya.